Naunsa naman tao ni? Ay? May grabe mamingawa diri. Asa mga tao diri yung tao noy? Naunsa? Barato ra kay sagay nako. Why mamalit? Kami na ko ron. Ay, wat-wat lang gyud ko ani gyud. Basing na imo palitron na ni ron. Uya, kundi oy sige taglakaw wa tay kaon. Amo lagi pas mo kita ani. Boss. Boss, sagay mo. Boss, sagay mo na boss. Sagay. Mo na boss. Sagay. Nananawa ko, maligig sagay. Agoy, si aon ta ni, pas man kalabas to ni. Porigi ta ugma ni. Sige tagkaog sagay ana. Porigi to na ugma ni. Ang ngadto tahi. Kaog sagay ato na. Ay da, asam na mo boss. Sagay boss oh. Di mo ginani sagay boss. Dugay na kay ko sigat angatan re, di wag gin malit. Be. Asam na mo boss. Boss ali boss, palit diri boss. Ko ba, palit lagi. Palit. Palit re. Ciao. Palit re. Di ko palit le. Palit, di kinabuhi ah. Kinsa na akong kaon. Huy, yung saan mo kauban, oy! Andun pa ko, yate! Yung saan mo? Ay, dili, boss! Palitra mo kung sagay ko. Di lagi mo palit lagi. Hindi mo mo malit ang sagay, ang kanintod mo gani. Nagsige mi kaon na nagsagay. Sige lang mi purigit. Ay, di. Mato ko. Murag. Gamay raman po ni. So, unya mo kay kwarta. Away korta, way problema na may utang. Yati ani. Pag-aapon naman mo nga, nipalit og sagay. Ya karon, hindi mo malit og sagay. So, may na koron. Wa ko halin ro adlaw. Ikaw, boss. Sam. Balik ka dili. Dili, bos. Takdan ko ani, bos. Ay di na may mo og di mo mamalit. Sige lang mo kagi-agire nga. Kana agiana, naabe na ipulta na agiana diha. Ay. Ay mo. Pamalit mo dili. Let's ni ka buhay up. Ang tao di ka na mabayad. Di gina. Mao gina. Ay labay ninyo. Panoy. Daw nga atruta. Maginisog mo ka nga. Kami pure taga dire. Kami maginisog dili ikaw. Nagdiin man ka day. Let's ni buhay. Ay ate na ni gipalapay-lapay na nimo akong kuan eh. Musukol gid mo day. Musukol gid mo. Maginisog ang buwang. Sama. Sam day. Sama. Tabangan tani. Panganay sama. Di hubok sa ko. Sam ni. Ay pag inisog ko kita kadiri me. Bagong tani. Bago karon. Atas mo gamay. Atas ta gamay. Na. Dihara. Ayaw na boss. Ayaw ba kaya sa rimta oy. Wala ko mangilabot niyo. Ako wala ba palit mo sagay oy. Naunsa naman taon eh. Naunsa di mo day. Palit lang mo sagay boss. Pero madar man ang iyo boss. Og inyo pangayon. Pwede naman ninyo ni pangayon. Ayaw mo pa nga na boss kay ako boss nang nabuhi arabi ako taon ko boss. Paita sa taon ninyo in taon eh. Maluisan mo na ko eh. Tiguan na biya ako. Nya ka mo batan na ba mo. Duha pa mo kabuok diri. Ya ako ra usa. Saan ni? Ana. Matag mo di ay. Oo, tayo. Inisog. Tagato tayo ni stress down saging. Pag inisog sunod ang nga. Tara, ulit na. Sunod ka, paghatag og balik ka. Pag inisog kami gahi dali. Sunod nga tam ngayo. No, tama ta? Ato na ta. Inisog balik na. Sukul eh. Sukul ko. Iyawan mo kuda. Namo to basig na. Muapas to ba? Bukan muapas. Sa padayon ta og apahos ta kidit diri. Wes to eh. Kuyo gata kuyawan og ganina. Ako gani sa do. Gusto kay kulba-kulba nako. May gani ko ang sukul. Wala na ba deh? Tuh aku sukul gitu. Hati mo to. Pero okay ra kay naka-exhaust na. Ha, tuo jud ko musukol di na akong balik to lugar gid.
Aw, isog itong dibata gid. Samot na ako din lagi kong balik dito. Kayawan gani ko. Ikaw pa ka ha? Hindi ako balik to eh. May pay manguli na lang yan ta para mawa atong kulba. Atong pangurok sa atong tuhod sad, mawasad. Aw, maog. Ay, padool gamay, be. Maog yun. Ang ulit lang tayo, hadlok sa itong libata, gid. Ang ulit tayo. May sige, kaong gutom sa kayo. Nagda. Oh, tara. Tagtag siya kaya ako ni Kuan. Dat ko tunin Sige, natag. sige. Ini dat ulit natag. Unsa naman taon ni oy? Unsa may kanon ako neron? Unsa may kanon ako neron? Wa ko way dalin. Pumulakan labot. So, what's up mga kaigan? Salamat din ako iguman nyo ang bed. Joe! So, hinaut ko na lingaw mo. So, karon na may collaboration si Ariston Aureo. Please follow sa iyang FB page Ariston Aureo. And kung isa taga na pa-shout out, just like, comment below. Hashtag Boy Kigol. And don't forget to subscribe with all notification bell. Thank you! Bye-bye! Meow, meow!